Karong panahon sa pandemya, nakaamguta sa kamahinungdanon nga mapabiling himsog ug piskay ang panglawas nga makabutusab pinaagi sa sports. Ang Bisdak Sports ihatod ni Nico Sereno. Kini ang labing unang roof deck OCR o obstacle course race facility dinhi sa Kabisayan nga gibuksan karong bag-o sa usa ka mall dinhi sa Dakbayan. Lain-laing hagit ang agian ni bisan kinsa nga gustong sukdon ang iyang pagkamalahutayon ug pasensya. Ang OCR gikonsidera nga usa sa fastest growing sports sa kalibutan ug daghan na ang nainganyo niini sama dinhi sa Subo. Mabansay gyud ang imong nagkalain-laing abilidad sama sa stability, control, power, balance, accuracy ug uban pa tungod sa nagkadaiyang mga obstacle nga imong agian. We're very much ready actually, no? So the athletes are really doing trainings right now, and we are very excited kasi we have two categories. We have the able and the para athletes. Sa mga interesado, libre ra ang paggamit sa pasilidad apan kinahanglan nga naagyud ang coach o eksperto aron makagiya ug masigurong luwas ang training. Haum kaayo karong panahuna ang physical activity alang sa piskay nga panglawas ug malikay sa sakit-sakit. Gisiguro sab sa tagduma sa maong pasilidad nga matuman ang health protocol. Tungod kay limitado ang makagamit sa pasilidad, duna sila gisubay nga schedule ug reservation. We really need to sweat it out because lisod na kung mataptan sa with this COVID-19. The sickness and the impact of the pandemic to us, I'm sure many can relate na we are really going through a hard time mentally, physically, everything. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.